Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Sumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kita mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po inyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y paday makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtagan ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong paguban-uban. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga hisgutanan karon nga buntaga mga higala. Cebu Cordova Link Expressway kon CCLEX mopatuman og uminto sa toll fee alang sa lain-laing sakyanan sugod sa Hulyo 1. Straight to the point. Ngano man unsa may naka-apekto sa aning atong tulay mga kahigalaan. Ato ning hatagag pagtagad ro nga buntaga. Unsa man kadako usad ang uminto, no? Kay kini ni ang mahitabo ini mga higala nga igo-igo lang kay kining mga sakyanan posible og mag-traffic sa taspika sa dakin og adto na mga aging uban. Katong way kahatag og toll fee adto mo tuyok dito sa first ug second Mactan Bridge. Katong dunay ikahatag pwedeng mo agi sa CCLEX. So ato ning hisgutan sa mga kahigalaan og unsa may mga factors sa ilang pagpasaka mahigala ini. July 1 man musugod na mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Ang atong nahibaw-an kaniadto nga si Governor Gwen nangayo ni og duha ka lingkuranan diha sa CCLEX, duha mga higala ka bangko, duha ka lingkuranan sa board. Mo na nakaingon ta nga posible ayay dili ba ka mo taas ang singil ani sa toll fee ning kalakiha nga doon na may laing duha ka mga sweldoanan. Wa pay labot anang sweldoanan doon nagi makakita kung pilay nakita sa CCLEX kung doon na mga higalay maglingkod na diha. Ato ni hatagag pagtagad lumuntaga sa manuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga kaigalan Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung LTFRB na tuon sab sa pagkakaroon din sa Central Visayas kung mapatuman ba og usbaw sa plitihan o muhatag og fuel subsidy alang sa mga public utility vehicles. Straight to the point. Ato sa nitagag pagtagad noon mahigala kay gumikan ining sitwasyon karon dito sa Middle East, mga sukin tigpaminaw porbida. Apektado ang atong mga presyo sa lana mga kahigalaan. Sa dugang mga balita din sa ato, Governor-elect Pam Baricuatro, nalimot man dito mahigalag kinini ang countdown. Pitsa 25 naman daeron, so 5 kaadlaw na lang sa dili pa mahigalang Hunyo 30, ang katapusang adlaw mahigalang base sa konstitusyon, base sa balaod, manaog na gyud. Mo check out na sa alas 12 sa udto mahigala sa June 30 si Gobernador Gwendolyn Garcia. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad mga kagalaan pero doon pa tayo mga bantayanan kay pitsa 25 pa man ron, so 5 kaadlaw pa no nga paglingkod siya diha ibutang talang og karong adlaw ugma og Biyernes mo man ang mga weekdays na dunay ting opisina, so 3 ka adlaw karon plus Lunes pitsa 30 kaya kanang Sabado ug Domingo wala naman na mga higala opisina sa Kapitolyo, pero depende na kung unsa kay buhaton aning Governor Gwen kay mura magwa pa man manghipos ang tudron. Og matod pang Governor-elect Pam Baricuatro sa iya mahigalang pamahayag, wa pa man kunoy giturn over gyud nga mga dokumento indekin.
Ato ning klarohon ha. Kay mag-expect ang mga Subuanon, mosabot lang yun ang mga Subuanon. Kay dili man cooperative. Kung tinuod ko kang nagmahal sa Subo, para makontinue ra ba ang matawag nato mga higala o services sa katawhan, mag-cooperate ka na day. Para continue ra. Pero kini iya gusto siya may galang maabirya gyud si Pambari 4. Mo na inig June 30 adto pa mga higala na. Do kanaog siya adto pa magsugod sab si Pambari 4 mahigala pag pangaykay, ha? Magsugod sa trabaho mga kaigalaan sa Kapitolyo. Straight to the point. So wa na ni mga higala internship. Ang iyang mga tao ni Pambari 4 diha, wa na OJT pa ni inday ken. Diretsuhay na ni, ha? Straight to the point. Ato ning hatagag pagtagad mga kaigalaan karon nga buntaga kay wa gyud mga higala mo cooperate. Si Governor Gwendolyn Garcia ang iyang bisag na lang siya unta inday ken. Ang iyang transition team lang, ha? Inana siya mahigalag batasan, ha? Pwede man na mga kaigalang si Gwen moingon nga di lang siya maka-attend. Pero ang iyang team maoy makig-istorya sa team pod ni Pambari 4. So mo nay timan-an sa mga Subuanon nya maghuna-huna ra ba nig mobalik pasunod? Og tinuod nga serbisyo alang sa katawhan, kana ba mo ang ibutang sa iyang utok? Straight to the point. Iyang kaugalingon ang gihuna-huna ana, mo nay klaro mahigalang istorya. Katari pagtagad lubutaga sa batuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kanang pagka-gobernador nimo Gwen Garcia. Gob Gwen dili na in town permanente oy. Mo na nga angay kang pahinumduman nga temporaryo ra tanan aning kalibutana. Hasta nang imong posisyon nga gobernador ka temporaryo na lang kaayo o. June 30 wa naman na. Ano gyud nga kapituko pa kadiha sa imong posisyon sa Kapitolyo. Straight to the point. Ang mga tao giluod na nimo anang imong posisyon diha imong panggobyerno sa Kapitolyo. Straight to the Mo point. nang gipulihan na ka. So karon butaga tagantad ni pagtagad, ha? So uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang dugang mga balita may gala dito sa kauluhan na abot na kagabi ang 31 ka mga Pilipino gikan sa Middle East nga unang batch sa namauli subay sa tensyon didto sa maong rehiyon. Straight to the point. Ang gobyerno nagplano nga makuha og chartered flight aron paghakot sa mga Filipino gikan sa Middle East kung mo grabe pa ang tensyon tali sa Israel ug Iran. Straight to the point. Sa abroad, si US President Donald Trump nangasaba og wa makauyon mahigala. Nining duha ka mga nasod ang Israel ug Iran human nilapas kini sa bag-o lang niyang gipahibaw nga ceasefire. Straight to the point. Ang Israel ug Iran nagbos-baos gihapon sa pagtira mahigala og mga missiles. Straight to the point. Bisan pa man og miingon as Donald Trump nga doon na gikasabutan nga ceasefire apan kining duha nagsige man gyapon mahigalag pabutos ng mga missiles. Ulos mga isog, ha? Ato ni hatagag pagtagad unsay sunod nga mga panghitabo nini. Og unya ang foreign minister ba mga higala sa Iran nakigistorya na ngadto ni Vladimir Putin. Ang presidente sa Russia. Ang pangutanan dako daron kung unsa ba mga higala motabang bang Russia o dili. Kay kung moingon lang Russia nga igo na sa mo condemn, mohatag og statement da okay gyapon na makapaboost gyapon sa moral sa mga Iranian. Bata kung kundim-kundim lang lahi maguna may galang statement lang. Mo na itong pagtagad sab karon mga kaigsunan. Og maghatag og statement magunahuna po ng kinini ang Russia mahigalang doon na pa sa dakong problema sa Ukraine. Medyo dili kay sa magkatabang basig mga tabang sa Russia maingong Russia nga kami pod bitaw dili na may problema sa isod man ang kalakihang mga kagtabang sa taong utlos ang problemado. Atong niagi katawa may gala ambot po si Jinping o si Jinping po'y pangayuag tabang inday kay maingon po si Jinping na kami po na may problema sa Taiwan. Apay West Philippine Sea na mo, Kay daghang mga mo claim sad. So medyo pareha man tang problematic ini. Straight to the point. Mao nang istoryaha mga sukid tig paminaw mo na karon kining Israel og Iran og maggubat sila mahigala og maahon nga ang US pod niingon na nga bida naglagot sa Trump mahigala nga ang duha ka nasod pulos isog, sige pag binayluay mahigala mga missiles na magsinggol lang na sila mga higala og kumbate, Iran versus Israel. Malangan og kahuman ng gira mga sukid tig paminaw. Og wa nay paminawon malangan og kahuman ang gubat. Nining duha ka mga nasod apil tang maapektahan mga higala kay ang gasolina porbida. Agtaas na gyud maayo mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Ang pamahayag ni US President Donald Trump kagahapon
nga ato may galang nadungog, no, nga doon na ceasefire. Medyo doon na paghapon mga higalay, mura bag mga bata nga magibuwag og sumbagay kibangan ni hirit gamong kay. Ulos maisog ha. Suko si Trump mga kagalaan kay ngano wa sila minaw ha. Kay mura bag sumbagay ba nga imong gibuwag unya human ikaw hat pagyapog sukmag kay. Nagsige gyapon mahigalag pabuto sila mga missiles ha. Pero pagkahapon-hapon na murag ni kalma-kalma naman to ha. Kalma-kalma ng ilang mga isog. Ang Israel mahigala may hulga nga Israel will respond forcefully to any ceasefire violations. Matod pa silang ambasador mahigala sa United Nations nga kung dunay violation sa ceasefire mo respond may mahigala nga kwan sa forcefully ang ilang pagresponde. Ang Iran sad miingon pod mga sukintig paminaw na basta mo violate ang Israel mupadayon po sa bombardiyo mga higala. So kini isig labihan ka fragile kay ning maong ceasefire indeken. Mura ni mahigala ba og kanang gamay kon ang pingig maayo na kay og matagak mabuak. Labihan may galang ko ana no. Si Danny Danon sa ang Israel Ambassador to the United Nations miingon nga iyang nasod mo responde mahigala to any violation of the ceasefire that has been struck with Iran. Matod pa nila, no? Og dunay violation mo responde sila. Sa iyang pakigpamong dito sa UN Security Council kagahapong adlaw. Si Israeli Ambassador Danon miiko sa uban nga mga Israeli officials sa pagpasalamat ni US President Donald Trump sa iyang papel ni ining maong ceasefire nga iyang gi-announce nitong Lunes. Straight to the point. Og iyang gibalik ng Israel kini ni ang ready sila og panalitan na ay mo violate nining maong ceasefire mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Ang Iran sad ningon man pod nga ready sila og ugal ning mahigala mo violate ang Israel. Parihan sa gahata-hata mga higala. Jesus Ginoo ko, no? Og unya kini ni ang nagpasalamat pod ang Iran sa Qatar nga matod pa maoy do na poy role ni ining maong ceasefire mga kaigalaan. Kay unsabay makuha tayo ning sige may linampurna sa idin og mga missiles daghan pa siguro mga bala ni sila siguro. Kay mura man og kuan pa kayo no. Labihan pa man ka mga energetic pa man kayo may galas gubat. Pwede ka believe kay kasi kuan kay ilang Israeli Air Force no grabe mga palupad sa taas mga eroplano ba. Kana ilang mga bomber ka mga fighter jets katamling-tamling. Mga babae ra ilang mga Air Force. Straight to the point. Mga babae ra kay. Di ka kakuano niya mag-training di sa Air Force. Naas lagi pakita dito nga kanang ilang trainingon nila mga Air Force ba kanang mga babae bitaw i-train nila. Mura kag ituyo kay nga kwan. Kay og panalitan lipungon ka di ka madawat. Tanawa ko na tambling-tambling ang ilang fighter jet. Tambling-tambling nga kwan lang. No, grabe kayo. Murag sapsing kayo maglupad-lupad dito sa kahanginan. Kuan-kuan ka dito. Muna ang ilang training na ipod. Grabe kayo. Nan og inana nga kuan kay nga malipong ka na wa ka. Adto lang ka to sa kuan headquarters ng kamasahin. Og na Israeli pa ka kay mas mayo magpasahin lang ka sa kusina. Kaya nga to, mandatory man, 18 years old, mababayag, malalaki, appeal ka man yun sa sundalo nila. O niya, bahay ka man luto, mingon lang ka nga, mas qualified ko sa kusina. Straight to the point. Ini mahigalang gira sa Israel o Iran, o gira-gira lang ang tanim, murag exciting kayo. Sama na mahigalang Israel, kinigining Iran mahigala di pa gani kayo inana gyud. Ang kanang Israel mahigala
tungtong ni mong edad niya 18 anyos, automatic. Automatic na dayon, appeal ka sa Armed Forces sa Israel, kining gitawag lang IDF, Israel Defense Force. Automatic na, nasa libalaod anak mga higala. So, og lalaki ka, 3 years ka nga mo serve sa army, o babae, 2 years. Mo na dito tungod sa ilang country mga higala nga kanunay gihamok o gira. Straight to the Di ko point. lalay mga sukid di paminaw ng inana. O katutuan mga silingan ng mga lugar dito. Kanunay lang sila mag sinukli ay mga bala. Di ra ba mga ginagmay na mga kaigsunan kay mga missiles ra ba? Sumo ka na nga dili ma lalay mga sukid di paminaw. O niya, maulagi na nagtanaw ta mahigala sa ilang training dito sa Israel ba nga kuan ka. Ang ila dito mahigala mga batanon pa kayo kay 18 years old. Automatic na kamasod ka na ilang mga generals, mga kuan na medyo mga edad-edara na, maunti mga planner, mga sukitig paminaw. Pero kining ila mahigalang mga sundalo, kuan pa ni, kinini ang mga batanon pa. Kadtong ilang mga kuan, kadtong ilang mga nakahumana og serve, manarbaho na to, tuwa sa lain-laing kalibutan. Pero pag ingon nga dunay gira mahigala, mamalik sila, inana po ang ilang patriotism. No, grabe ang ilang patriotism nga tungod og alang sa ilang nasod. Ha? Kanal yung mga lain-lain man nga unit nila. Kuan kay mga unit, ari ka sa Air Force, kuyaw kay lang mga Air Force. Ari ka may gas komando nila. Grabe ang ilang training ba? Unya, mo lagi na, di ka magkatuo kasama kay kanang lupad-lupad nga mga fighter jet nga porbida. Umup tuyok-tuyok to sa kahanginan, mga babae ra mao ay nagda. Di ka makatuo no kanang mga kaya na may pangutan-on magkaasa magkagusto nga mo serve sa Army, sa Navy, or sa Air Force. Ikaw, kay og na Israeli pa kaasa magka mo serve. Army ka? Navy or sa Air Force? Ari kas kuan, no? Ari lang kus kusina. Kas kang ngiga gyud, no? Naasalay balaod nga lang gipasar dito nga tanan mo serve gyud. Manang uban po nga mga Israeli kanang excited sila abot lang 17 years old 18 army na mi. Na iban na excited na po iban nga hadlok. Na gini uban ginikanan sad nga pag abot og mga 15 years old lang anak 16 17 mo biyahe na nga to sila ing nasod ni ken musibat. Musibat sa Israel. Moadto sa Amerika, moadto sa bang kanasuran para dili makaserve ang ilang anak sa mandatory na nga mo serve sa army. Kaya ka na mandatory ka ng 18 years old mandatory man. Na pwede ba ka mubalik sa Israel tuwa na ka sa nagidad na ka 40 anyos, balik ka, wa na, di na ka pasilbihon kayo naman ka. Mubalik ka sa Israel mga kuana, ibutang ka Israeli ka. O niya, pagka 17 years old ni mo, gidana ka si mong ginikanan dito na malhin na mong laing nasod para di ka kaserve sa army. Ayaw balik dito ka na makabalik, kag bata-bata pa ka nga 19 years old, 20, pasilbon pa ka kay wa ka makaserve sa 3 years. Mabalik ka dito mga 50 anyos na ka, 55 ana, di na ka kaserve. Ay na lang kaserve, kaya wa naman ka, hinay na magtuhod. Pero naglabig ang patriotism dito kay Konman. Mura man saglain man sa paminawon indekin. Di man ka inyong batch panalitan day. Elementary, padong high school. Unya nag-serve sa army, nga ikaw may nalain. Pagkatsawan sa kakihatalawan. Doon ay mga exceptional ana nga kuan ba? Dados ginikanan or kanang mga ginikanan mo gimutalaw ng uban. Kay kanang ginikanan mahigala kibaw po sa unsay madangatan silang anak ba. Mo nang kabantay kag mga Israeli. Ako dito magiko sa Israel. Kita ka ng mga family nila dito. Kuan sila kanang grabe ka family man kayo, ang ilang tay mahigala sa ilang pamilya, grabe kayo. Kay inig abot sa 18 years old, wa na. Imo nang ihatag sa gobyerno ang imong anak. Og makabalik pa na og di na kabalik, dawa na. Ha? Makabalik pa ganina, bonus nimo. Kay mo serve ka sa army within ana nga tour of duty nimo. Pag 18 years old nimo, mogi pagira karon panalitan. Serve ka sa army nya mogi pagubat ining Iran. Porbidang problema ha gyud kay. Mo na dito nya pangutan-on ka asama ka. So do mo sa kuan dito kana na ang og asa imong kasing-kasing mo serve ba?
Air Force ko na, or ari ko sa Army, o ari ka sa Navy na. Susod ka. Kuan sila, galay, ang patriotism na. Nasa balaod yun na. Di sa ato, may gala magpapasal tag balaod sa ROTC. Wow, babagan kongreso. Dakong lantogi, nga nganong i-ROTC mga bata, reklamador, kinapinoy, no? Murang numero 1, reklamador kita dekin. Kaya nganong di ma'am kuhan, kinatupihan. Di mo sugot ROTC kay gawas nga kuan. Di ko kay kananaang tupihan lagi white side wall. Purbida og paistoryahon ta. May mo babag-babag og paistoryahon may gala makigiras China, ala isog makigira. O lagi na og istorya mo ibasihan may gala purbida as kang ngiliga. Magpa saring-saring mga higala ng kuan kay mulotag mag hagit-hagit pag dire sa kuan West Philippine Sea. Nya wa man tay andam sa gamay. Ang atong mga kabatan-onan wa gyud. Di na wa nay bisag training nga ginagmay. Ang ila to army gyud masud gyud sa sundalong tinuod. Sa ato may gala bisag ROTC lang gamay. Dili hasta ginikanan pod mo apil pod kay mainitan ilang anak. Dito sa ilang Israel may galam, ang imong anak dili gyud mainitan lang, mahimong mamatay imong anak. Di na kabalik sa inyo. Mao gyud may hitabo dito mga sugitig paminaw. O nya ang ilang mga ginikanan pod nya naka-serve po sa army. Actually mura masagod og kanang dili ka mabilong sa ilang grupo inday kin. Murag lain man sa inday, kabantay kaday nga padalitan naka-serve sa army tanan imong classmates. Unya ikaw may wa ke. Nanibalik ka kansawan ka kay nga wa man ka ka-serve. Riha naman na sa kanang ma-peer pressure ka ba? Pag elementary bitaw kay kabantay ka elementary grade 1, grade 2, grade 3. Pagka grade 3 nangatuli na tanan, ikaw may wa matuli, ikaw man maoy makansawan. Atala ni agi katawa mga kahigalaan. Pero mauni ang ilang nadangatan mga higala ining maong nasod sa Israel. Dili malalim ka ng ilang problema diha. Og tan-awon ni mos mapa nims, tanawar gus mapa. Ang Israel perting gamayar kayo diha sa Middle East. Gamay kayo. Gamay kayo nga nasod. Og na-recognize sila sa United Nations as a state nya na pa mga higalang 1948. Tanaw. Perting gamaya. Gilibutan siya mga nasod nga perting dagkua. Ang Iran ikumparar godo. Og tanawon ni mos mapa. Ang Iran mga higala versus Israel, Isus Ginoo ko. Wa ra mga higala ka kumaingking. Straight to the point. Mona, inana ka ang komparasyon ba? Gitabangan o gubat ka ng Israel sa iya mga higala, mga silingang mga lugar. Karon may na gani, na amigo na niya ng Egypt o kanang Jordan. Bitaha-bitaha. Pero di ay Lebanon, okay naman gyapon ang relasyon sa Lebanon, ang ilang gobyerno day. Nalay mga binuhi diya sa Iran. Kay Iran man maoy nag-support anang Hezbollah, kanang Houthis, o kanang Hamas diya sa Gaza Strip. Iran man mo sponsor ana. Pero ang mga nasod, at least ang mga nasod mismo, ang state ba, dili na nila kontra. Kanang Jordan, at least na amigo naman nila. O kining Egypt, pero naagis na o gubat po ana. Ang Iran god, itandi ni mo mahigalang Iran. Karon Iran manig Israel mo ay naggubat. Ang land area mahigala taon sa Israel is 22,145 kilometers. Square kilometers. More na area. Og imong tan-awon mahigala tagamay wa ra ka 1/4 Pilipinas day. Tigamaya. Ang Iran nga ilang kontra pila man 1.6 million kapin square kilometers. Million ha. Tawag imong tan-awon ang mapa perting gamaya sa Israel. Pero nganong sukol man sila. Karon ang ingon si Donald Trump naglagot ko ining Israel og Iran. Wa mo maminaw nako. So magubat sila nga wa nay labanay. Although pagkahapon-hapon na
Tanaw ko na, gisapot na si Trump. May patuor mo po sila mahigalay noon. Ang Pilipinas, God, 300,000 square kilometers. Ang Israel, 22,000 ra. Jesus, Ginoo ko. Wara ganit ka, 1.8, wara yun. Pating gamaya. Wara ka kumain king sa Pilipinas. Samot ng imong inon ang Iran, nga milyon ang ila, 1.6 million square kilometers. 1.6 kapin. Million square kilometers. Ang Israel, 22,000 ra square kilometers. Dako pa kay tang Pilipinas, mga kigalaan. Pero nga naman, ngayon anak man, sukol man sila. Way labanay. Labi pa ingos Trump nga, okay. Di mo maminaw na ko, bahala mo diya. Kaya kini mga gubat sa Israel, may gala. Nanay sa mga alay, pero sagdan na gira lang mo diya. Kaya di man po na basta-basta mo apil-apil ang ubang nasod o gira mga sukit di paminaw. Pero, kini ni ang hitabua mga higala naamang ko na sa, with due respect sa ubang mga kaigsuunan na to. Bisag kinsa, no, with due respect tanan. Kadto mga Bible believers, kung imong balikan mahigala ang kasaysayan sa balaang kasulatan, simbolik kayo nang nahitabo sa 1 Samuel chapter 17. Simbolik kayo na nga si David manghigala iyang gikontra ang higante nga si Goliath. Straight to the point. Simbolik na. Ang gamay kayo may galang gikantsawan ang mga sundalo sa Israel, mga kaigalaan, kinsa may musukol adtong higante nga Philistinians. Philistine, why makasukol? Hawd kayo. Pag gawas ko ni David nga maoy mo kumbate kay tanaw iya mga igsuon mga sundalo naman nang hadlok sila. Pag ingon ni David mahigala nga ako may mo asdang anang higante. Nangatawa mga higala tong mga Philistinians oy. Mga Filistihanon. Murag gikantsawan pa nila mahigalang gamay maning bataa. Astang iyang mga igsuon ng mga sundalo mahigala sa Israel, nabalakas sila. Gitagaan si David mahigala pagtaming diha. Nga musukol ka man ka. Wa naman yung hagit naman higante, wa naman makasukol na to. Pero kay ba mo si David mahigala ni asdang sa mong higante. Nagkuhag tulo ka bato nga kanang kuan o pag kumbati nila mahigala atong maong higante ang kanang prayer ni David mga higala sa iyang pag asdang ato higante. Pag igo pa sa higante sa agtang porbida, tagak ang higante. Hagba gyud. Pagkahagba giduol sa mahigalang David na sa 1 Samuel nga mabasa na to kanang chapter 17. Duol niya iyang gamit mga higala ang kaugalingong espada sa higante ug iyang giputlan sa kadto mong higante. Straight to the point. Pati panagan sa mga kauban sa higante, tan-aw lang lidir na patay. Isik ihay panagan. Ihay panagan. Kana nga hitabua mga higala simbolik na sa mga panghitabo karon. With due respect lang sa uban nga di mo tuog Biblia kay lain naman mga higala mga opinion ang uban nga di mo tuog Ginoo. Tanawag ko ng uban yung mga mga atheist naman, mga aktivista, mga atheist, dili tanan aktivista na may mga motoo sa gibog Ginoo. Even Christians nga wala na kayo may nakalimot sa Biblia ang uban, sige lang. Pero atong ipahinumdum gamay ba? Mo na nga tingali maayo og dunay peace lang gyud diha. Nga tagay lang ninyo gamay po ng tanawag ko ng yuta sa isa ka gamay na day. Unya choosing people of God, gusto niyong i-erase sa mapa, medyo di po sugot sang Ginoo ano eh. Balikan ko itong mapa names, tanaw mapa, kagamay na lang yun anang Israel. Unya gusto pa mga higala nga from the river to the sea, nga imong tanggalon ka ng Israel sa mapa, makatugot ka ang Ginoo ana nga ang iyang katawhan, ang iyang chosen people, i-erase sa mapa nga gamay naman ang gani kaya na. Murabag, gitagaan mo inyong yuta na inyong dako kayo na, nagailag gamayng pahat ni akong katawhan. Pero inyo pa nang i-erase din as mapa, okay ka mo? Muna dakong pangutana diha. Napay mga biblical support ang dugang, ato lang na isgutan unya. Pero man akong iyon, parihara na mga, kinini ang, tanaw, ang chosen people of God, naagod niya Jesus Christ matao. Og imong tanawon mahigala, kini mga santos na, mga larawan sa mga santos, yung mga katoliko na, mga Israeli ba na?
So, minga, ang chosen people of God, na gamay kayong yuta, nga inyo pang tangtangon din ha. Imo pang iiri sa mapa ka ng gamay na lang yun habilin. Sigurado ka mo nga masugot niya na ang Ginoo. Boses na pinakikinggan, opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Rufil Fernandez Banyo, sa Straight to the Point. Alas sa tamay gala sa dugang mga issues, no? Kay di man malikayan nga samtang sige gubat dito mahigala sa Middle East. Sige mahigala kuan at least karon mo linaw-linaw na unta hinaot pa. Kaya di ta maapektaran ining atong mga presyo. Ang impeachment sa mahigalang Sara Duterte Carpio sige pod. No? Pero so far in Daikin, gitagaan man tog 10 days si Sara kay katugong Senate mahigala impeachment court. Kung nakabantay ka, ilang gibalik, giremand nila ang articles of impeachment ngadto sa lower house. At the same time, ni-issue sila mahigalag sumon ngadto kang Sara Duterte nga patubagon within 10 days. Straight to the point. So nitubag na. Naanay tubag mahigala si Sara Duterte apan ang kinini ang prosecution magwa pa maka-reply day. Naman say 5 days pod. Pero naman lagi oras niyo kining kini mahigalang 19 Congress kay unsa naman taron pizza 25 naman. So wa na gyud ni. Di na ni matagad gyud karon kining mo impeachment mahigalang hisgutanan sa 19 Congress. Ang dako na lang hisgutanan ini ngadto na 28 Congress. Pero ni amning tubag ni Sara, do na po'y daghan mahigala nga lain-lain og comments pod. Hay man tong tubag be kani. Pwede na tong i-kuandong pakita sa atong screening tubag. Kining iyang tubag dili kay taas. Medyo kuan na iyang tubag na mga answer ad cautilam. Mao na gibutang dire. Ang ilang appearance ad cautilam, ang answer pod ad cautilam. Doon na po'y maingon kay kinigod mahigalang panahon karon nga ni ata ining labi na social media mga kagalaan. Doon na gyoy lain-lain nga pressure kay kinigod mga higalang impeachment. Di man malikayan nga makuber ang media mga higala. Onya pagkahuman lahi man is korte nga regular court kay ang judge maingon why media mo cover? Why mo cover? Adto na mga higala onya sa after sa hearing, pwede ka maka-interview sa mga lawyers. But doon na po'y huwes nga mosugot. Pero sagad mahigala, di mosugot, no? So imo pong respetaran. But kining impeachment court mga higala, ang mahitabo ini, ilang man gining i-live. Kay naanad naman mga tao niya, mga politiko sagod ni. Aron mahibawaan sa katawhan kung unsay gamit ning ato mga senador. Anhi mailhan nimo kung kinsay mga senador nga membro mahigala sa silent committee. Lagi tala ni katawa mga sukitig paminaw na ni aning tubag ni Sara, although sa ako nang giingon di naman ni 19 Congress mahigala medyo maglisod na. Pero daghay lain-lain comments. Doon ay niingon nga nganong answer ad cautela man nga kinini ang impeachment court, kining impeachment proceedings, pupariho man ni criminal case. Ang uban sad maingon nganong answer ad cautela may gi-file ngayon di man motion to dismiss. So lain-lain lang yun mga higala o kwan, mga pamahayag ba? Nya mo na nga kung abogado ka mga higala karon Sara Duterte. O ikaw usas mga abogado nga gikuha, magamping ka gyud. Mo ni ang tubag ron nganong nay mo ingon pod. Lain-lain man kay dunay mga higala mo ingon nga wa nagi-hearing. Ang uban sad mo ingon mahigala nga kinahanglan gyud nga na i-hearing. Nganong mahadlok man si Sara og hearing? Wa man ka na sa isa. Nganong di man sa mosugot nga mag-trial? Ano ba no? Lain-lain nga comment sa iban mingon nga wala na may jurisdiction. Now atong tagagpagtagad ha. Tungod sa kadaghan nga mga lawyers nga magtan-aw ani, ang pinaka-safe gyud ron kung ikaw may abogadong Sara Duterte, buhaton gyud nimo tanan nga strategy, buhaton nimo tanan mahigalang imong namauhan sa balaod nga di ka masawayan pod mahigala sa uban kay daghan na labay nananaw. Ha? Daghan kayo ang mga nag-observe. Inig-trial na ani adto man ni mahibaw-an og unsa gyud mahigalay capacity panalitan ba lang og madayon ang trial.
Unsa ba gyud ni kini mga abogado habi? Mura magmaayo mo dag istorya bi tan-awon to sa actual trial. O unsa ba gyud? Dito makita nimong capacity mahigala kung actual na gyud nga trial sa korte. Adto nimo mahibaw-an. So ganahan mo mutan-aw ni Laila de Lima nilang Chiljuk no kay matod pa okay man kuno na sila. Although ako personally wa ko kakita nila sa korte. Adto mahibaw-an. Pero tan-aw nako kini sa prosecution, pwede man sang mo-hire og mga private lawyers. In fairness, may gala. Kaya bitaw kani adtos panahon ni Corona. Kadto mga congressmen mahigala bida man tong atat man sa sugod ng impeachment. Pag sugod sa impeachment, so spirti man daing wa may practice na lagi. Kaya kana gud mahigala ang gradual kag abogado, abogasya niya ni ditso ka pagka congressman. Okay man na dito og kwan. Kana na ang nya labi pag politiko ng imong ginikanan na politiko sa ka. Okay na, pero pag actual trial medyo mga pa kagamay o kontra ka ato mga bandiitan gudaan nga to agis korte nagpuyo. Mura mo guni mahigalag umahan ba? Nga kanuna imong kontrato as umahan pirmi. Mabitaw katong panahon ni trial ni Estrada, akong kabiliban ato nga mga lawyers kadto si Estelito Mendoza. Kadto si Flaminiano, bilib ka mga tawhana. Kadto si Flaminiano ka fiscal man to sa Manila. Mo tay mga maayo nga kuan niya. Jose Flaminiano. Kadto si Estelito Mendoza. Kadto si Narvasa, wa kay ko kakita nga ni argue gyud tog maayo, pero considering nga former Chief Justice sa Supreme Court, apil sa team mga higala ni mga kagalaan ni Estrada sa ilang legal team, medyo lig-on po paminaon. Lig-on tan-aon ba? Kana si Sigfred Forton o Raymond Forton, kauban na sila daan sa ilang team. But kini si Sigfred Forton karon, akong tan-aw mo ni ang lead counsel ni Sara. Dili ni mo lead counsel at the time ni kanhi Presidente Irap Estrada atol sa iyang impeachment. Straight to the point. So karon tanaw ko si Sigfred Forton mao ilang lead ron. Unya tanaw ko posible pa gani siguro mo hire si Sara Duterte o dugang pa nga mo kini bang kauban sa ilang team, ibutang talang doon mga former justices kay sa duha ka mga impeachment nga doon ay trial gyud kang Estrada o kang Corona day, doon na may mga former chief justice asa kang Estrada si former chief justice Narvasa mo diha. Pagkang Corona ang iyang defense team ang lead counsel nila si former Court of Appeals Justice Serafin Cuevas. Maayo sad. Straight to the point. Medyo lahi man sa gyud gamay mga higala doon na mga justices bitaw nga mga retired mga naa. Bisan pa og katos Cuevas mamugod to lead counsel. Katos si Narvasa during the time of Irap dili to sa lead counsel. Pero kanabang nilingkod lang dito dai ba? Mura magud og ang aura bitaw kanang former chief justice bitaw. Ang aura ba murag lahi bitaw ang timbang ba sa kanana ang depensa. Di sa ingon niya kuan with due respect sa mga lawyers. Pero medyo doon na ba ang defense team ni Sara? Pero kini ang defense team ron okay raman sad ni. 16 ka mga abogado ni. Pero makita nimo sa ilang mga pleadings nga gi-submit, medyo careful kay sila ha. Kana lang dan appearance ad cautilam. Karon answer na pod ad cautilam. Medyo with precautions ning ilang mga answers mga higala hastang appearance pa lang daan. So karon tiao ang ilang tubag sa kininiang kuan. Yan ang answer tong atong i-discuss. Now, katong man moingon si Sara kung wa sa isa kinahanglan nga musugot sa trial asa mang bloodbath man ka. Kasi si Sara mahigala gusto na may bloodbath na. Kung mo bloodbath god patag sabot sa utok ni Sara mahigala. Ibutang ta lang siya may subject sa impeachment. Tirahan sa maayo mahigala sa mga kandidato sa kuan o kini mga politics man gyud tanan. Tirahan sa mahigala sa kampo ni BBM. Mubawas po Sara mahigala kay bloodbath man. Iya pong ibawas mahigala tira ang iyang mga nahibaw-an nga mga anomalya sa administrasyon. Mo na nga actually kini ron mingon Sara nga bloodbath do na uban nga hadlok na diha ron. Kay mingon bloodbath daghan na ba gyud bala po si Sara mahigala. So malawgaw ni, mura ni siya mga kailangan og mo kuan ni. Kay kana lang daang iyang gipanulti daan nga pagsekretary niya sa DepEd daan day. Pila ka bilyon nga kwarta nga
natingala siya nga ang kwarta nga para sa DepEd ipang tukod ng mga buildings, kuhaon man nilag balik day. Pila to 5 billion nga ngano may nanay man. So kuhaog balik kay doon na to mo to ilang himuong bakal sira dito. Kanang puntuhan ron mo nay buhian sara dito mag impeachment trial guni. Daghay maamong ining kalakiha mga sukid tigpaminaw. Tan-aw ko pag-ingon bloodbath mga sukid tigpaminaw. Kamuritsing yung agi ani. Mabulabog yun eh. So kana, ang interest ini mahigala kini. Klaro ba lang ba? Kinsa may interesado ini mag-impeachment yun. Atong klarohon lang gini ha. So muna nga si Sara musugot sa bloodbath, pero mga abogadong Sarasad, muhimo sa sila sa ilang angay himuon under sa rules mga sukid tigpaminaw kay daghan na bay nagtan-aw. Tiya mo na kinilandaan no. Answer ad kautilam ang mga comments moingon. Ngano answer ad kautilam may submit? Kundi man motion to dismiss na dayon ta. Mo na. Ang uban sa moingon, oh, ngano answer ad kautilam ang di man ni criminal case. Ang uban sa moingon, oh ngano man nga kon may piwat na lang mo answer na may nana. Kay usahay gud mahigala kana naka defense counsel ka, ikaw may muhimo og theory. Ikaw may muhimo sa iyong strategy unsaon ni ron. Doon na may mga insidente ana nga mo submit ka counter affidavit to general lang ang imong pag answer kay para di po ka mahigot sa imong theory. Ang uban gani di na magni mo submit na uban. So kini careful nawa og ako tanawon ha kini first paragraph lang daan. Straight to the Atong point. balikan may gala kini pagkatubaga sa iyang mga lawyers sa defense counsel ha. Pinanguluhan ni Sigfred Forton. Tanaw ko Sigfred Bangilid Counsel ani kini si Narvasa murag anak ni former Chief Justice Narvasa. Ani uban mga kon pa man. Mga bata pa man ni uban duda ko mahigala maayo mo research ni. Tanaw na ko. Nya kini mga batan-on ron nga mga abogado kay kuan ni. Ngilngig ka namang kuan sila. Kuri-kuri. Pero amo bangga kina dito Forton yun. Tanaw ko. No? Wako kakita ining Narvasa. Pero Chris Forton medyo kamao man sige ni. No? So, mo ni ha, tanawon to ha, unsa pag statement, medyo careful sila sa statement sad. Mo ni ang tubag nga ngano mingon nga, oh, ingon si Sara bloodbath. Nga ngano man ang abogado nga lahi mag mga tubag gusto man way trial. Ha? Kaya nga ang iyang tubag mahigala pa-answer sila sa impeachment court ang gibutang sa title answer ad cautilam. Pero ang unod ang unod mahigala ipa-dismiss. 35 pages kini nga reply answer ni Sara. 35 pages. Unya kini ni ang mura ni og kanang inantigo sa ilang pagtubag da. Wa po kay daghana may gala kag panalitan kung maingon nga kada page og katuto ang maghimo pleading nga bayad kada page. Mo po daghan-daghanon po og kuan diha. Pero kining iya kuan tan-aw ko mahigala careful iya mga abogado nya inantigo na tawag ko na atong analisaron pero dili pa mahigala kini nga portion natud kanato sa said Panyawan Liniment Oil kini nga portion mga kaigala no og makasama pait ang kahimtang sa panahon karon pandulay maayong balita gikan sa pait kana ang said Liniment Oil may muhatag og kahupayan sa atong giantos nga mga balatian sama sa pamaol panuhot arthritis mga piang-piang makitul-kitul sa panit biri-biri mga hubag-hubag buni mga pinakan sa mga gagmayng mananap o mga insekto bisan na lamok dili makaduol og dili makapaak ang sakit nga dinggay malikayan busa gamit na makasama sa Seed Liniment Oil ang imong katambayayong sa kapaitan. Seed Liniment Oil ginama sa Seed Pharma o gyapon sa Seed Marketing. Basta Seed Marketing tatak magaling. Straight to the point. Na ako'y pakita ninyo alang sa mga naa sa social media kabaw kung kabasa na mo ani. Nakakita na mo ani pero ako lang ipabalik para ma-analyze na to, ha? Di ako ipakita diri sa screen be. Unya katutuang sa radio paminaw lang mo diha kay akong basahon unya ato pong paningkamutan og hubad sa Binisaya. Mao ni ang rason nga moingon tong uban Sara ug isog Sara ug ingon sa nga kana na ang wasay kadlukan nga di man sa mo iya mambabagan nga mag-trial. Trial yun yung bloodbath man ka. Sa pikas bahin ang mga abogado gud ni Sara. Ila pong buhaton unsay angay. Kay daghan may nagtan-aw. O moingon lang niya mga abogado sige trial lang mayo o naunsa. Mupalag po ng ubang mga kwanday. Daghan ko ni mga loyalist po sa mga Duterte na ay mga against po daghan po yung mga loyalist. Di lalim ka ng abogado ka na ron ng pataka kaghimog pleading. Daghan na nanaw. Nga nguman gani may nguman o nganong answer ad kautila may gikuan. Motion to dismiss na lang unta dayon. Ana mo tong uban. Lahi-lahi lagi nga na po ibuan may nganong
answer ad kautila may ilang gihimo nga kana na ang kuan man ni. Kana ni ang di man ni criminal case man taning sama man ni criminal case. Doon ay mga punto. Pero ang iya mga abogado sad careful part ni sa strategy sa iya mga lawyers. Straight to the point. At tanawa ra gud atong basahon ra gud names. Ibutang sa atong screen be para tuman sa kanyo. Asa may gibutang dinhi may gala. Republic of the Philippines Senate Pasay City Impeachment Court. Onya Enri impeachment trial of Vice President Sara Zimmerman Duterte. Case number 03-2025. Answer ad kautilam. Sa tubag kini with precaution. Tarawa, pagkasulti palandaan, Vice President Sara C. Duterte by counsel without waiving any jurisdictional and or other objections she has to this case and the fourth impeachment complaint respectfully states. Kanada ang pagkasultiha. Inantigo man ang pagkasultiha. Very careful. Tama? Si Sara kuno, si Vice Presidente Sara Duterte, pinaagi ining iyang abogado, mga abogado, wa mo waive sa iyang jurisdictional or uban pa nga mga objections nga naa siya ni ining maong kaso og ni ining ikaupat nga impeachment complaint mo respeto sa pag-ingon. Number 1, paragraph 1. The fourth impeachment complaint must be dismissed because ang ikaupat nga impeachment complaint kinahanglang ibasura tungod ni ini musunod. Letter A. It is void ab initio. Ato isibog dong kanadong. It is void ab initio for violating the 1-year bar rule under Section 3, Paragraph 5 of Article 11 of the 1987 Constitution, which explicitly prohibits the initiation of more than one impeachment proceeding against the same official within a period of 1 year. Ang sama na ibot pasabot sa Binisaya pa. Sa Binisaya pa, ang ikaupat nga impeachment complaint kinahanglang ibasura tungod kay kini void ab initio. Sa ito pa, void. Invalido kini sa pagsugod pa lang. So di na nimo, pagsugod pa lang wa nay void ab initio. But pasabot, invalid from the very start. Invalido sa gikan sa pagsugod. Kay kini nakalapas sa 1-year bar rule, nakalapas kini sa 1-year bar rule nga naa nahibutang sa Section 3, Paragraph 5, Article 11 sa atong 1987 Constitution. Naa sa atong batakang balaod. Muni ang reason, ato na nang gidiscuss, giunhan ta na nag-discuss sa trawa, mao gigamit yun sa iyang mga abogado. Kaya itong discussion, may kalato na nag-forecast daan. Gi-forecast o daan, so mao gigamit sa mga abogado yun. Nga naman, kini kong complaint ni Sara, gikan mahigala sa impeachment complaint, doon na nag-file sa December 2 indikin. Doon nag-file December 4. Doon nag-file December 19. Unya, kini February 5, di-file. Nga naman yung nainani man. So, wa magkasinabot daan ang complainants, wa magkayusa sila, nagsabot unta silang daan, kay wa, tanawa din na among sila ining kalakihay noon. Straight to the point. Nga naman, wa mas magsabot daan niya, atong impeach Sara, ato lang ginag anon. Kay nalawgaw na mahinoon eh. Nalawgaw naman noon kay di malikayan mo question good. In fact, kini nga question niabot naman ni Supreme Court. But until now, ang Supreme Court wa pa mo resolve ani. Kini nga argument naabot na ni Supreme Court. Niadto pa mga higalang gi-question nila ang katong word nga forthwith. Ni unas nag-adto Supreme Court despite the fact na kining impeachment proceedings, ang impeachment court mo dunay exclusive jurisdiction aning pag hear ini mga impeachment complaints. Pero ilang man gipasaka Supreme Court to kay ilang gi-question ang forthwith ni bawas si Sara. Iya pong gi-question nga upat ka buok ning impeachment. Nganong na upat man lagi gyud ni? Bisa pag moingon ka na may Francisco versus kuan na nga kaso, pero the fact nga upat ni mura mag nagduwa-duwa. Nya lahi man ni mahigala og imong tan-awon ang facts, do na may kalainan. Nganong wa man pud sila magsabot daan na lang unta daan. Ang complainant nga sabot na tanga kano sa ata mo file nga makausara ta nag-file. Mura man ni mahigala og kuan, ma-question man gyud. Bisa pag moingon ka nga dili man kay ang pag-initiate ana kadto namang na-refer na dito sa committee. Nya unsang pag-refer sa to pa ang
konstitusyon nagbutyag diha nga immediately aksyonan. Wa man. Sa to pa pwede na din tanuga na sa Secretary General. Dako kining bulyaso. Straight to the point. Dakong bulyaso. Kay gitanugan man sa Secretary General, wa man ko na. Sa to pa at their option di na. Kaya mingo man konstitusyon immediately aksyonan sa lower house. Kasi cases lang sa upper house na may giyon forthwith. Nya kanang bawas mo po ng ang argument forthwith dito. Andri immediately man. Sa may kalainan sa immediately forthwith. Gawa sa spelling. May gawa sa spelling. So, actually, questionable ni mo na nga every inch of the way, ang abogado ng Sara mo, question yun. Kaya dili ni questionon sa mga abogado ng Sara. O dili questionon ang jurisdiction anay, o dili ni padismiss. Mo ingong magtuuban po nanon awday. Sa mga abogado ng Sara, mga wa may clerics? Eh kinigod karon mura mo gud sagol propaganda ba ug imong inon trial na kay ingon Sara bloodbath wa makasay gikahadlukan ngon di masamo trial ug ang patubagon ana diri mahigalas depensa wa ikahadlukan Sara gusto ko nag bloodbath pero among himuon ang tanan as lawyers kay kami masay makansawan na may saktong himuon bisag kinsang abogado nga naminaw na karon nga kung ibutang ta kamoy gikuha ni Sara nga abogado himuon gyapon ninyo ni. Ano man, makatsawad ka, maulaw man sa kaga, kininani na ba o? I-publish na ba ng inyong tubag? E nag-publish na, makasaway mang, uban nyo, o dili ni mo kwestiyono ni mahigalang, upat ka impeachment complaint, mo ditso lang kagkuhan na matrial na, ang mga abogado, anak, makwestiyon sad niya, wa man nyo buhata sa inyong angay buhato ninyo. No? So, ikaw, abogado, safety lang po na imong himuon. Ikaw, as a lawyer, careful sa ka nga maoy mo, kwan, mabita na ni kuhag lawyer. Lawyer na si Sara, pero ni kuha sa lawyer, nga mulaban niya kay lahi man guna kung imong kaso na gyud. Medyo dunay kalainan kung imong kaso na gyud. Di makaka kanabang ang imong kuan may emotional ka ba? Ako kasuway man ko ana. Kasuway ko manghigala nga pila ka mga libel cases akong ipanlabanan. Kini mga libel cases sa arimin ako may nang laban ani. Di abot na tang tos Mindanao panglaban ani. Okay ra di man akong kaso personal. Pero pag akong kaso personal naay panahon nga naglaban-laban ako sa kagalingon pero doon na po'y panahon nga makuha ka og lain. Natural na. Kaya lisod man ma-emotional man ka. Og imong kaso, mo na nga ako kapila man ko kaso sa una daghan kay kog kaso eh. Oh, sa una na wa nato akong abogado sa attorney Bernardito Florido. Puriya tandog to na sa kwanto, laing kalibutan. Wa pa ko abogado to, pagka-abogado nako oh. Ako sanggi kwan kay naaman ko sa 20 law office kanadto. So si ma'am 20 mo po nilaban. Ako collaborating counsel lang ko. Unya gikiha po ko mahigalag dito sa Manila. O kato akong laing amigo nga abogado si Attorney George Bragat. Wa na ra ba pod ha? Kami may mag-uban og batbat sa Semana Santa. Ako mo ay ikaunom nga pulong sa ikapito. Ha? Wa na ron sa langit si George Bragat. Para sa laing kalibutan mo ito ko giingnan na ako'y kaso tabangi ko gamay pod kay kining abogado ta lahi man gyud kung imong kaso ka galingon na ma-emotional ka ba so lahi pog naay lain mo na natural lagi na so kana Sara abogado na pero kuha sa laing lawyer nga mulaban niya kay ma-emotional man siya bisan nga ni katos digong kung napato aligre man to pero considering amahan sa siya ayaw lang kay usahay man gud o ma-emotional ka ang imong attack malahi ba so nagi kay lain tao nga maoy mo mutan-aw. So kaning mga abogado bisa pag moingon Sara bloodbath na ta okay na ta trial mo na tubag mo nga ngano di man mo trial ngano of course kay kana mga lawyer ni Sara ilang himuon unsay ang himuon nila isip mga abogado straight to the point. So gi-question ni karon ngano man nga upat man ka impeachment complaints na so wa magkasinabot daan ang complainant wa magsabot sila nga magsabot ta kausahon ta lang nag-file wa man kay posible may gala ang uban yun ato tinuray lang ba ato balikan tong impeachment dahil uban init kay dugo kay impeach na daghan man katong kuan di ba ang dugo gabukal-bukal nga i-impeach sa Sara so i-file na daan kinsa man una ni file si Percy Sidonia man tunay di uban na ni Laila de Lima mao ti una ni file December to asindan niya pagka December 4 another case i-file so dunay init og dugo ato panahon na nga gusto nga ma-impeach sa gyud
paspasan ta ni. Ang uban na tumingon nga hinihinay ta. Ang uban po itong congressman, nagpaabot og February 5, nagpaabot to nga, asa man nga itong grasya ni. Manay tinuod ba? Kini atong istorya ba nga prangka-prangka ba? Real talk lang guta. Ang uban init og dugo. Gusto nang impit sara. Ang uban na to naghunahuna pa man to nga. Unya na lang ta ug unsa magaling ato sa pabuton ra mo tay budget. May istorya ta tinuod gyud. Ang uban nga uros-uros. Tinuod ba na? Uros-uros na uban labi na katong dunay kasing-kasing mga lagot gyud sila maayo. Impit sa gyud ni. So uros-uros. Katong uban dai wa man tong uros-uros labi to mga congressmen. Pag February 5, pag ingon ng February 5 nga mo na mando ni Martin, ano tayo budget na ni, ha? Pas pirma, oy. Ang uban to, naghuwat-huwat pa man, naghan pa may huwat-huwat, ha? Kada ba, klaro-klaro ba ng istorya ba? Real talk ba lang? Muna naghan na ka ng naupat na hinuuna ka impeachment complaint. Straight to the point. Now, kini, doon na lagi mga sipyat po lagi usahay. Nga kini mga kaigalaan, daginuton sa kontra. Mamagina. So manang careful gyud ang usag-usap paghimo og mga pleadings og ilang mga lakang kay og dunay gamay nga portion din nga makapitalize nimo himuon magina. Labi pa ina ng abogado mahigalang purton nga law office, law firm nila. Daghang mga batan-o no. Kanay gyud akong gitan-aw 16 ka buok. Ang tan-aw nako ini kining uban ini mga batan-on pap sa research ning ila. Oh. Ang mo bangga ini dito gyud og argumentation kini si Siegfried Forton akong tan-aw lang ha. Wa ko kaila ining uban og unsa gyud. Pero kini mga bata og mo ni mo research. O kugihan man ni. So medyo panington sa gyud ka ini research ani nila. Ni binanggaay dito. Now karon, upat man ka impeachment complaints ang napasaka. Didiha nan napita himuong i-capitalize na ron. O asa makakita og na ay portion may galang i-capitalize, ang iyang abogado mohimo gid na. Bisa pag mingon sara nga okay na ta trial ta gusto ko bloodbath. Ang iyang mga lawyers iyang himuon gyud unsay angay kay otherwise masawayan ka man pod sa uban nga mga nagtan-aw kay i-publish ra ba ni sama ini makakuha man tag kopya mga higala. Manaway man sa nang uban mingon nganong giunsa mapagdipinsang Forton. Madaot pod ang iyang law office day. Ang iyang law firm. Madaot sa iyang law firm sa pagkadipinsaha wa man at pleading palandaan wa man may ayon pero kining ilang pleading kung akong gi-evaluate careful kayo ha tanaw gi-question nila dayon ang pagpadismiss kay upat ka buok ang na-file nganong na upat man kay balikon ako doon na dito mahigalay mga congressmen in fairness ato nilang uban lungot-lungot gyud mga higala nga bisan pagtagaan og way hatag manaay kwarta day mo file gyud mig impeachment. Naman dito, ibutan ta kito sa Sindanya, kana sa si Castro day, Brusas, kana mga ba? Tanaw na bahalag na atay kwarta, ato gining file. Ana man tong ila. Bay sa ilang kaugalingong prinsipyo. Ang kaning ubang congressman kay paabot pa man sila nga unya na og naay budget. Mao na ning nakalawgaw. Kay hibaw mo, December 2 makakuha mahigala ma-endorse. Ngadto sa komitiba, ngadto sa office sa speaker. Ang December 4 ang December 19 murag namingaw ba? Pag abot sa February 5 nga pag-ingon doon na may budget o okay na, doon na go signal ni Martin. Kumbate paspas kay nakakuha og 215 votes. 215 signatures per ting paspas. Lain-lain man. Mo na nalawgaw na noon, naupat na noon ay kakaso. Unya, kay ang atong konstitusyon nag-ingon man di pwede nang kinanausar na yung kakaso. Na may limitation good mga higala. Na may limitation. Tungod kay kining impeachment mga kagalaan, ang imo ba ang subject ini kadto ba mga impeachable officials? Naman po na sa mga importanteng trabaho. Ang spirit of the law diha may higala nga di pwedeng parantan kining sara ni kadismiss ani di pwedeng ipasagaan na pagbalik dili mo papahuwayo ng usa ka impeachable official supak na puno sa balaod kay mawa man ang principle mga higala diha nga gipili na sa mga tao para mo serbisyo. Imagine na kag imo sige attack og kaso wa na sila mahimo pagdipinsa na lang siyang kaso di mo na pwede
Mao kana nga dako ganing question no? Ang ila mahigalang kinigong prehagod na mga butante, kining tao ko na laig hunahuna. Lain pug interest para na mga butante day ba, kamantay ka day. Inig election, nay uban na buntag pa sayo, hakuton na sa dito ng uban. Ang uban mo sayog butar. Ang uban mo sayog butar lain-laing rason. Kay kuno init na ana mo sayog butar. Napoy ba ng palangan-langan o butar? Kanang uban minguman nga unsa man kuto bang pwede pa makabutar unya alas 3, alas 5 kuno basta naa pa ka sa kwan within the vicinity, pila Cavite Radios, pwede pang kabutar. Na may uban na day. Unya na kong hapon. Sige, unya-unya ba? Ang rason anang uban nga, unya-unya, kay doon na po'y manya na habit yun niya, unya na ko. Na po'y uban, unya na ka nang mo, landong-landong na. Ang uban sa mingo, unya na kay, nangitatagin sa mas dako-dako. Ang uban na nagbiding pa man ang uban, kisa may muhatag o dako-dako, adto ta. Mauning nahitabo ining impeachment. Ang December 2 impeachment, wa makakuha sa signature nga 1/3. 1/3 signatures sa mga sakop sa House. Ang December 4 pod, wa gyapon kakuha. Ang December 19, wa gyapon kakuha. Dito na pag February 5 kaya nagpabot-pabot pa man itong ubang congressman. Naniid pa man ito. Kaya congressman mga Maruko yung sanang uban. Dili, tanan ha. Pero, ay sus. Ingon na nga, naanak ko na yung budget, nanay, go signal ni Martin. Pila man ka na, kuhan ko no, signature, 150 million. Sa akong nadunggan na ba? Ha? Nga, ang mupirma dito, di ka mupirma sad, ma-pressure ka. O mupirma ka, doon ay 150 million kada pirma. Di magkana, ang uban nga mga congressmen, suod ni Sara. Adi gud niya suod yun niya. Pero, na mga pictures ba nga, nag-uban ni Sara, mga kuna, pero pugos ka magpirma yun. Kaya bunahuna ka, kini mga congressmen, di pang pressure sa sila. Number 1, o di ka mo pirma, delikado ang imong kahimtang. Kaya pressureon ka. Nagmupirma ka, okay imong kahimtang, plus doon na pa'y grasya. Ha? Grasya may nga na laki. Kaya katong uban, wa makakuha yun, pirma na mirma, daghanang na mirma. Paspas nga nakakuha og mga signatures. Mo na yung nahitabo, mga sukintig paminaw. So, ang ikaupat ng impeachment complaint, okay na. Nakaroon na questionable na hinoon. Kaya di aman mga higalay na file na daang tulo. So, diha na mo na yun, diha na ang laay. Namauni karon ang gisulti ni ining ilang mga lawyers. Ang una gyud hanga, number 1 gyud Number 1 mga higala dayon nga kwan, the fourth impeachment complaint must be dismissed because ang ikaapat nga impeachment complaint nga reklamo kinahanglan ibasura tungod kay kini invalido sa pagsugod pa lang, void ab initio, invalid from the very start. Tungod sa rason nga upat na kini karon ang na-file nga impeachment, naay bar diha may gala 1 year bar rule. Na usara gyud ka impeachment complaint ang i-file within a period of 1 year against an impeachable official. Letter B. Letter B sa gingon re. There are no statements of ultimate facts. Ayay. Wa kuno statements of ultimate facts in the fourth impeachment complaint. Stripped of its factual and legal conclusions, it is nothing more than a scrap of paper. Straight to the point. Matod pas mga abogado ni Sara Duterte sa Binasaya pa ini. Why statement of ultimate facts? Ang ikaapat nga impeachment nga reklamo? O wala gyud, no? So kini there is nothing more than a scrap of paper. Mura lang kuno ni og scrap of paper. Kana bang usa na scrap paper ay angay basura ra gina. O sabay Bisaya og scrap of paper. Igbabasura, iglalabay nga papel. Ikatulo, being laden with conclusion of facts and law, the fourth impeachment complaint is a clear abuse of the impeachment process. Kini kuno mga higalang ikaapat nga impeachment nga reklamo, klaro nga abuso kini sa proseso sa impeachment. Straight to the point. Ano ang gibutyag? Paragraph 2, giingon re. Since there are no statements of ultimate facts, there is nothing for the Vice President to answer.
Straight to the point. Dabu-dabuhan sila ining ilang answer da mo nang ang prosecutor pagbasan la ani dayo wa pa katubag hantud nun. Tanaw na to unsay tubag unsay reply sa House prosecutors nining maong pamahayag kay na masamot kalangan dai di pa sa motubag kaya akong paminaw unta to pagdawat nila dayon paktubag dayon para mapaspas wa man although na 5 days na 5 days ya pila naman ron kaadlaw wa naman kuan naman ta kay 25 na god so 5 days wa na June 30 na mahuman na ang kuan 5 days na lang god mahuman na ang 19 Congress 5 days na lang sad June 30 na manaog na si Lalay ha dapat lang ha so mo ni ang iyang paragraph 2 ang ikatulo accordingly she only admits paragraph 5 and 6 insofar as they allege her personal circumstances, election, assumption of the office of the Vice President, and her previous offices as Mayor and Vice Mayor of Davao City. Straight to the point. So kining complaint, gidinay kini mahigala sa kuan, kining mga allegations, but ang ilang gi-admit ang paragraph 5 paragraph 6, unsa man ang paragraph 5 o paragraph 6, kanilang iyang personal circumstances. Admit sila nga kana si Sara Duterte, na-admit siya nga na-elect na-admit sila nga nag-opisina na isip vice presidente og nahimo ng mayor o vice mayor kaniadto. Kana ra nga facts sa may gi-admit day. Straight to the point. Number 4, paragraph 4 unsa ni gisulti. Paragraph 4, ingon dire. The remainder of the allegations katukunog uban nga mga pasangil including the annexes and so-called evidence attached to the fourth impeachment complaint are specifically denied for being false, misleading, impertinent, and mere conclusion of fact and law subject to the affirmative allegations and defenses below. Straight to the point. Sabi ni Saya pa, ang uban ngadtong mga aligasyon, ang ilarag yung giangkon nga si Sara Duterte, Vice Presidente, na-elect na-assume na sa opisina sa Vice Presidente, nahimo ng mayor sa Davao o nahimo ng Vice Mayor sa Davao. Ang uban, wa na ni-admit. Kanang uban, the remainder of the allegations, appeal na katong mga annexes o katong so-called evidence nga gi-attach mahigala sa reklamo are specifically denied for being false. Panghimakak ni tungod kay kini mga higala bakak, misleading, impertinent, and mere conclusions of fact and law subject to affirmative allegations and defenses below. Straight to the point. Unsa man ilang mga affirmative allegations? Diarabe atong basahon ha kay aron atong maanalisar mga suking tigpaminaw kining ilang mga affirmative allegations. So doon na po sila ilang gikuan mga affirmative allegations tagantan ning pagtagad. Aligre na may higalang affirmative allegations nila nga ato mga higalang hisgutan sad kaya para mapisa-pisat na nagmaayo. Sa nga na lang skinitibukang puwersa sa DYH PRM Sibocos kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagis pag-ingon sa tanang panahon sa tanang higayon. Dalaygon ang Diyos, mayong buntag Pilipinas, tatak RMN.